Sa mga baeng hilig magsuot og short nga pinakita ang legs, blouse nga pinakita ang moves, blouse nga pinakita ang abs, ug naapod sa ubang tuyo og palakra ang ubang pribadong parte sa lawas. Kini nga video dili ni para i-judge mo, dili ni para insultohon mo, kundi para maawer mo. Kung ikaw na nagkagsuot tungod kay proud lang ka kung unsay naani mo, it's okay, choice na nimo. Kung ikaw nagsuot ana tungod kay mao'y imong naandan hangtod pagkabata, it's okay, choice na nimo. Naasa tay ang giingon nga matatagtag sa mo karason. Ang importante mag-amping lang jud sa kagalingon kay kabalo ta karon sa panahon nga daghan ng badlungon ug bigaon. So adulso, pasagdae kung ilaman kang sawayon og libakon. Mas maayo na lang gani ninyo panumbalingon para makalikay ka sa kagubot ug konsumisyon. Dawata nga naadyoy mga tao nga inana sa inyong palibot karon. Tunaw-naon naamang gani mahilabot sa taong formal nga nagpakahimo. Totoo yan. Kana pa baka atang natay gipakita nga son nga makat sa ubang taog atensyon, di ba? Paano masabi? Pero karon ari ta mag-focus sa mga babae sa rason sa ilang sinuloban nga inanang klase nga sinuloban. Pwede na! Is para siya magustuhan, para siya maibgan, para siya panguyaban. Kana bang imong gibuhat na nimo para daghang laki nga magukod nimo? Kung mao na imong purpose, will sakto na imong gibuhat. Daghan jud tinuong lalaki magukod nimo, mag-apas nimo, panigurado sunod-sunod ang swerte nimo. Daghan gid kaayong tinuong mo dikit nimong lalaki, pero best kung tinud-anay ang lalaki nga imong gipangita. Kung gusto jud lalaki nga love ka, kanang imong gibuhat mas taas ang posibilidad nga dulaan ra ka sa mga lalaking manguyab nimo. Lis kaayo nga naay lalaki magseriso nga limpyog intensyon nga na nimo. You know why? Lawas good ang imong gipromote, lawas good ang imong gipakita nga para madani sila. So simpre kasagaran lawas pod ang hinungdan nganong mapaduol sila sa imuha. Kung sa paninda pa maugod na i-display, mausab na ipaliton nila. Kayo, tama kayo. Ako naman eh. Kung formal lang ang imong sinuloban, mas taas nga ang chance nga ang lalaking moduol nimo manguyab. Karakter ang iapas, dili ang lawas na naay may gani may uyab. You must be careful. Ayog pakampante sa mga pasalig ug istorya bisag nagdugay pa mong duha. Di totoo yan. Ayaw gihapog kumpiyansa kay daghanang nabiktima sa linya sayo nagtagal pero sa ibang babae nagpakasal. Ngano ana ing ana kay balo ka kasagaran sa mga laki karon misyonary. Bisag unsa pa na kabugoy ng lakiha, naagihapon ay panglantaw sa umaabot, naagihapon ay thinking nga what if kinijong bayhanang akong dayonon, what if mga bit kay sigurado man jud kong bisag maminyo aning bayhalaking magukod ini kahilig manig pasiksi-siksi. Paano masabi? Dili ni maoy akong pangasaon kay mag-unsa ning lawas ray lami niya di pagsap panginabuhi. Sakit manghuna-hunaon pero naadyoy lalaki nga inana usa sa rason kung naay nagduha. Naadya po'y nibiya. Mubiya inig-abot sa panahon nga gusto na magminyo. Kay di ay nakagrelasyon lang sa panahon nga gusto pang enjoy sa iyang pagkaulitaw. Kay di ay ang mindset uyab-uyab ra ka. Dili ka deserve nga himuang asawa. Upa, mintras sayo pa, mintras wala pa kami abot anang sitwasyon na
pag-amping. Pili atong aksyong sinuloban nga mas ubos ang tsansang pasakitan ka. Ayaw atong aksyong sinuloban mas taas ang binuangan ka. Biyaan ka pag napulan na. Mga koks, ito ang ating video nga Real Talk mga koks. Salamat sa inyong panonood mga koks.